mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, maminaw ta sa DRRM dinhing dapita. Kay tudloan ta og life saving nga magamit sa kinabuhi ta. Tara, tanawon ta, maminaw ta dinhilang sa Dudes Torta. So, untaon ang application sa first aid. Pero before that po padayo, no, ako po din introduce ang amo ang team. Si Cyril Milagrosa, si Remigio Danlon, o si Soriano Raymar, o ang amo ako ni Luayon. O na sila ang amo ang team karon. Yan, nalipay po po ako, sir, nga nakakita, nakabalik po dire. Hindi naman sila po, unsa lang din niya ang agman sa una. Yan. Lipay kayo po nga nakita nga, grabe ang improvement. Dahil sa disaster, ug nga nung na ay disaster nga programa. Karon simbako, naay na lumos. Kanda ko CPR, pila ka cycle? 5. Ay, 5. 5 gid siya ka cycle. Third aid chest compression, improve mo, tapos 5 cycle. So kung sa tulo ka cycle, naginhawa ni siya, na-revive na iyang ginhawa, kung sa'y sunod mo ato, nana siya recovery position. Okay guys, sige, kandak, i-demo na to. Pinakauna ninyong buhaton is 3 times. Hindi ka sabot. Okay lang, okay lang. Bisayaan na lang, sir. Masaya Bisaya. Tapos, ang pin, balente, walay ginawa. So, walay pulso, walay ginhawa. Ano mo din, ginawa mo din. Kaya pulso. Ang counting is? 1,001. Okay. 1,002. Ang pasyente, walay ginawa, walay pulso. So, magkadang na siya ang CPR. Parang kasi nga sa nipol. Nipol. Between sa nipol. Ako nipol man siya. Sa positioning, sa kuhinga ba tanong na? Sige nga yung bante, mag-win ka sir. Okay na yan, bante. Sa pang-training, sir, musiga na sa yellow. Tama ang imong Red pag-push. line na siya, mali ang imong pag-kasada. 1, 2, 3, 4, 5. Sila ba ba? 30 pounds. 30 and 1. So 30 and 1, kung masabot, in 1 cycle. Sila ba bro? After nga nahatagan niyo mo siya ang hangin, Cycle number, cycle. okay, wala pa kang gihapon nagkamalay. Kung ano na kakakalin sa akin? Saan ba ito? Ilan man mo basta kanang perfect ni mo ang pag-flow ni mo kay mo May spine na siya. Ang pinagmanuan na siya ba? Ana. pag-iana lang. Ang antok na dito. O karon! Nay, lagi! Mas kaya na! Kumagay! Kita ka! Kaya na! Okay? So karon! Nagkamalay na ang pasyente. Kung sa'yo buhaton. Ano tayo? Hangin! May kapon! Kung sa'yo next? Recovery position na. Ang recovery position, i-up may mo kilit, isa kakamot, tatakilid. Ana lang siya. So, atong gilagin na ako na lumang. So, kadalasan na din ay magawas sa kapagpano. Ako yung dito padulong niya tagilid kay para isip pagbantay pa kanang buhat ay masungka mo dito. Dili mo masalo. Dili ko mabalik ako sa'yo. Adi masalo yung pan siya. Wala siya ang recovery position. Kaya din natin lang siya buhaton. Siguro din natin natin ang sa ko na sir. Take out na ko na. Kaya din natin sir. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. 2007, 2008, Walang tapising na. 2009, O, eto po. Andiyan sir. Ay, kuhan ka na. Wala. So, walay puso, walay ginhawa. Tandak na ang So, pandak, CPR. Sige, tanawan
sir? Gumot sa rin. Lagi na yung Isa siya nagpula siya o tama na naman siya? perfect siya, perfect. Okay, perfect siya. Ready and one. 29 and one. Ito, entry ako din 5. Okay? Oh, wrong. Para nyo naman kung huwag kang ihantiyan. Maginawa po. Uy, di ba? Ang imong dalawang Wala tayo. Hindi ko. Wala tayo. Taga-60 po sa mga. Go! Ay, wala na siga na. iduot pag ayo daw. Idot-dot pagabay. Idot pag shoot yan. Why wrong? Wrong na, buddy. Go, go. Perfect. And two. Vision. Set, set. Saka yun akong set. Hindi ka parang nabuka. Go. Set. Ako yung success na nakapaka siya kung sa kagilok sa buhok ni ma'am. Patay na siya lang. Ika, tanawa, matama ba? Wow. How did you mo do tear? Mouth to mouth na siya for. Ay, grabe, susuga ko eh. Okay, Dito na isa. Ikaw very position na. position. Ay, tingnan nyo sa sexy. Ang cosmopolitan, sir. Tama na po, lalo naman yan sa box. Ay, naman kayo yung laser, ah. Ikaw. Wala. Yan, nagkatong, sige mo, may kapag din ako siya, paanan mo ganun. 60. Okay, hindi ka nag-easy na ako, syempre. Dili po sa Ay, kundi. nag-dili siya po. Ano, at least maka-absorb yung siya ka ng tubog. Markot. Or, Table napkin. kaning, ang sarili kaning, napkin yun siya, sir. Aw, amin akong table napkin mo. Yes, sir. Pero ka na, pag-imbog na. Used. Kasi po yun. Sige, ang sama. Again. Balik ko na po. Ayun, sa Pero, before na mag-bandage, pwede mo na mag-support. Mag-support leader. Maybe to have. Napkin, liner, or bandage. Bandage. Okay, assuming na nakutang na siya ang bandage, ma'am. Okay na ba na kayo ng okay, pwede mo kayo ng Sir na, left over right, right over left. score natin. Dali, ano pa ganawa siya. Girawan mo naman siya, sir. Matanggal na tayo siya. Wow. Left over right, right over left. English sa aron makasa. Ang ngayon gamitan ginagawa sa clear na para inilabot sa hospital, hindi na mag-riso ang mga nurse, mga doktor. Kabalo, Gunting na lang. Kaya ginagana yung sir, pag kinangunin, mga kapag nagigbuha, hindi ako balik ng ani. Pinapabot na mga sayang mo. Oo. right over left po po. Wala.
So, di siya kabalo mo bira. Wow. Ikutan ninyo para naman i-open na siya, ma'am, i-open. So, sige, mag-partner sa mo, ma'am, para na-ikuan. Dalawa. Pero kada hikot yun yung naka-score na sa Square na ito dapat kung tayo na. Be gentle. Isamot na lang siya, mama. Balik din sa mo. Okay, ganani lang. Ganani lang, oh. Iya, mas. Dili, mas delikado, sir. Namin, depende sir. Gusto mo niya. Depende sa sitwasyon, sir. Kung one na siya, gamay na mo. Kung dili din siya, kung kailangan siya support na siya. Kung dili lang, pwede ito ka nakamag, pwede na siya nana niya. Kung yan ako sa kanto, nana makala. Samad. O pwede niya ako siya nana niya. Sa mga samad lang, pero katong mga fractured siya, ma'am. Kailangan din siya sa Splint na. Or mga cartoon. Cartoon po, di ba? Kana gihapon. So, okay na? Gunshot. For example, dali ang samad nasa duman. Sige, ugahan ninyo mga ma'am. Gunshot daw. Ang samad na dali sa duman. Masahog. Okay. Kung sige tabunan. Na, sir. Ano na? Ano na siya? Ay, ano ba ang posisyon ninyo? Pilipiniana. Kaya ako ang and God present, diba? Kanyang apex, iniswat ako na siya after maka-experience na kadira. Ana ang mga resulta. Para makabunan ko siya. Best in costume na imuha, ma'am. Kanang India. Ano ba yan naman? Report mo siya, ma'am. Okay. Ikuha daw, ma'am, kung maka-square nut ba yun? Dili daw, ma'am. Ay, kuan ma'am, kanang madunggaban ma'am. Saan po doon siya ma'am? Dili makuha. Ako madunggaban daw. Sa tiyan. Sir, unsaon, sir? Mupilit-pilit. Sa tiyan na, nga nagawas ang tinai daw. Imuhang ko, answer, ang kana, bason. Sa cover niya, wala. Dili na. Dili. Kato lang. Alalayan lang kung kanang kuhan ganit kanang dili din nagitay yung kayo yana na lang kanang silbi salod na lang ba purot kina na hugot dariya ang tinay dili siya gawas diri Kuan sir, kanang nakatarok pa doon ang kutsilyo. Kanang i-plan pa rin na dili mo. Unsay first bitaw unsay action? Unsay action nimo ana bitaw sir no nga nakatarok. Pero kato okay na to no bandage same naman gihapon ang ano. Sir katong donut kuan. Ha? Pwede lang. sa bola coffee cup ganit Nabututan. Oo. ana ang mo ipapunod ako sinda bukan ang cup na imo kanang limitan kanang instant di bandage na lang so yung kanang nila kasi Di matandog. Kay agtang na po daw agtang. nasabad siya sa diri sa agtang imo ka grabat ay nasabad siya diri nakapunta na mo bandage Ano dressing? kumplis na kami ito niya ako diri mo ito sinta gina kami makabuan Sorry, bandage na. Dapat na siya sa ano, bakit kayo ano? Ang mga Ala, doon pa naman gawa kaya para Water lang ay hindi mahulog ang
Kuman ani mga itong luto na pud ang ready na itong food pero kung di pa ready. Dili ka dito sa magniya. Ay! Uy, tuyo ko. Ay, ma'am, ako yung samagan. Dili ko sa tungkol. Isang kiling na mag-ikot. Grabing dugo. Siyempre, ang pagkakali, inato ang pamilya ninyo na sa ulo sa man. Kung diri lang, diri anak, kaya na kayo ninyo. Either private or open place ang inyong gamiton sa mga technique. Meanwhile, Suma na gayud ang among activities. Ako mag-ingon nga perti ka importante nga ang unang lunas atong pagasayron. Kung unsa atong himuon sa lisod nga sitwasyon. Maong mapasalamaton kami sa DRRM personnel nga nagtudlo kanamon. Magamit ng yun namo kini pag-abot sa panahon. Maong magtuon ta, sayron ta, aron makatabang ta sa atong isig kaingon. Hantod sa sunod na ng mga video, tanawa ninyo, gabay ta, mananaw ta, aron makahibalo ta, dinhilang sa Dude Store ta. Sa pagkakaroon, bye-bye! Thank you for watching and God bless.